fostering economic growth, enhancing quality of life of our members and employees, and extending help to the communities. For the past 7 years, FCTC generated 5,000 employees, more or less, to our fellow Cebuanos, and uplift the livelihood of our members, 3,000 members, and all in all, we feed around 40,000 individuals daily. We extend our help to our communities through relief operation, Brigada Eskwela, and other community programs in our neighboring communities. Despite of all our contribution we share to our country, it is masubo palandungon nga hangtod karon ang kaning programang modernization program wala pa gyud saktong policy para aning mga programa nga unta if among tan-awon kami nga transport cooperative dako kay mig natabang sa community kami ganahan mi nga mobarog sa amo ang kaugalingon o dili lang para sa among kagalingon, para sa komunidad nga among matabangan. So kami, masking sa among effort, masking sa amo ang dakong contribution sa among community, pero mohangtod karon makaingon tag gibaliwala lang gihapon kay for the past 7 years hangtod karon maglibog ta nganong wala pa gyud insaktong policy para sa aning modernization program. So kami as transport cooperator, every time nga na ay mulingkod nga mga bagong official sa atong gobyerno. Last is among gipangusgan katong paglingkod ni BBM ngay gapanghadlok ni kami gipangayawan ni nga basig mausab ang iyang direction sa modernization program. Ya karon bago na sa dato ang DOTR secretary nanasad panguyawan na sa tabra mabalik na sa dangamo ang kakulba nga basig undangon na sa ning modernization program. So mao na pag dili lisod sa among part unsaon na mo pag move forward, unsaon na mo pag implement sa among mga plano nga nindot nga mga plano para sa atong transportation, para sa atong komunidad. Kung ingon ani man lang ta permi nga murag mag-atras abanti ta every time pangunbaan ni asa mi padingon every time nga nay changes sa official sa atong government murag ang modernization program mura og murag naglutaw permi walay kasiguraduhan. So mao ni kami karon kami mastin sa among ang dakong suporta sa aning project modernization program among pangayoon gyud sa gobyerno atong gihangyos tanang official government officials nga unta hatagan nila insaktong direksyon na ato na ni ibutang ato na ni himuang policy nga unta ma-implement na gyud na naging saktong policy para sa aning modernization program. So mao na among hangyo karon mao ni ang among theme